Motorista nga miagi sa Manifest Toledo Warp Road gagingong naglihay-lihay unta sa mga bato sa daan. Nahug na hinoon, nagmaniho patay. Nahitabo ang aksidente kagabi sa may sitio Acacia, Purok Santol sa barangay Manifest, Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem! Yaslan samtang samdan ang babae nga angkas niini. Human gingong nilayat ang mga babae sa giangkasan nga motorsiklo. Dinhina sa kabatuan sa sapa na palgan kining 30 anyos nga gilang si Alvin Villamor, Minyo, usa ka construction worker. Nagkadugo ng ulo niini ug gitabang sa mga sakop sa Barangay Disaster Team ug sa Talisay City Disaster. Gibanabana nga moabot sa 100 feet ang giladmon sa nahulgan niini. Gidali pa unta pagdala sa tambalanan apan gideklarar na kining patay. Gikan ang biktima sa Tabunok, Talisay City ug padung untang mopauli sa lungsod sa Tuburan, agi sa Manifest Toledo Road. Gaangkas sa biktima ang usa ka 30 anyos nga babae. Mato sa babae nga galihay-lihay sila sa mga bato nga nagpasad sa daan apan nakagihinoon sila og dakong bato. Tungod sa impact gingong nalagpot ang driver paingon sa pangpang. Samtang ang babae nakaangkon og samad siyang walang siko ug wala na magpadala sa tambalanan. Ang pamilya sa nagmaneho sa motor nakapangutan ng anong nahitabo ang insidente. Slide ang motor, then nahagbong kining driver, ang lalaki, then ang kining babae is na nabili, no, wala siya maapili. Dili man naman nabalhabal driver ang lalaki, sir, noon sa banaa sila sort of relationship. Ang base statement sa backrider is na sila relasyon na for 4 months na. Mag-away. Wala ta kay baw kay sila may nagkuyog ron ha. Oo. Wala kay baw, imposible. Ako di sa ko katuoan na nga ay ko ina makahuna-una pagsiko, makasiko akong manghod nga landagan. Ay ko ina di siya ka may sura pa kayang naong og nang pagdaing lupat sa akong manghod. Siya nganong tarong man siya. Oo. Tarong man siya, wa may siya, di wala siya magkiong-kiong. Dugang ni Caballes nga pasangil sa babae nga nakainom og ilimnong makahubog ang lalaki sa wala pa mobiyahe. Apan susihon nila kung aduna bay foul play sa unang na-report nga self-accident. Wala maguba ang motorsiklo ug impound kini sa City Toda. Ang apilon sa atong investigation, atong i-determine if unsa gi tinuod nga nahitabo didto, if naabay foul play or unsa, so continue ang atong investigation. Lan girekomendar sa kapulisan ngadto sa kabanay sa driver nga ipaubos kini sa autopsy aron pagsuta kun unsa gihinungdan sa kamatayon niini nga giuyunan usab sa kabanay. Lan, Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.